Pagadian City. Ano, look at that. We stopped to buy marang. Where's the marang? Where's the marang? Marang day! Let's eat marang! No, mau di Malang. Very nice. Kok kali ini? Lamig kayo ganit ko. Diyos oh, takbo kayo. At 20. Tak 20 ang usa. 20 is one. Mga 40 cents ang usa, mga kaituunan. Usa, dirit ang retire.
dong. Hello. Hi! Hi, pagkapag-hi! Ano mo na YouTube? Ano mo na YouTube? Oo. Pag-hi ba? Pag-hi. Ano lang yung YouTube? Ayaw ko. Pwede mo i-upload yung YouTube. Ay! Sigaw niya! Viral talaga. Ayaw. Viral. Tagbulan, hala. Usa ganito ingon niya, mami ayin nga iyay papalit. Uy! Kanan ko na yung nani mo. Ah, danggit. Danggit na. Dili ko na nanas kanang nani dili ko na. Ano man? Dili na ko matagamtan yang kabulan. Aw. Katong gusto ni mami ayin, kani ko, namikod ni. Kasi tawagan ni. Goodbye head ba ni, di ba? Morning goodbye head. Goodbye head. Oh, awa na siya. Oh, 800. Mahal din ang dinato. May na lang yun, kaya dinato na makahon. Ayaw. Pero ay, oh. Papalit namin ayin. Ano yung mga papalit, May? 800. Hanipod. Kung sa'y diferensya. Ay, yung mga dagko. Dili kay nindot. Maron, wala, para kasig. Ay, wala no? Kasig. Asate? Ay, Wala sa kasig. Ako kasig na yan. ha, kana. Wala ka nakuha niyo yun sa mani. Shark? One. Shark, shark. Ano yun? Mau na? Ano siya? Good morning. Ah, mau yung goodbye head, no? Unga-unga ang uban ito. Hindi, unggong. Kadali ra mo pag mga wali. Goodbye head ka, di prito ko. Goodbye head na siya. Saan itong ingon mami ayin, ha? Dili man katong gagmay pa rin bitaw tinga ka nang. Ay, kuan siguro. Lupoy. Itong gagmay, lami, gana nang gagmay bitaw nga. Prito rin mo, dungan sa prito tanan nga daghan kay nga gagmay. Oo. Lupoy nga mo, wala, mura ito. Mura siya bulinaw, pero dili bulinaw. Lupoy gani. Asa man na? Wala man siguro. Dili season sa lupoy ron. Dili. Uy, talaga naman yung baray. Kana ko pa. Stress na tayo. Put ng season nun ah. Wala, kanindot anit gagmay kayo ti. Kila. Gagmay kaayo. High class na siyagan. Kulit na nga gamay. Siyagan. Tapos tayo 430, we have 300. Ang kilo no? 500. Saan nakadagan isa ka kilo anak? Dagan no? Kay Yan. kuan man. Gaan. Oo, di ko na isang kilo palitan. Half lang. Half lang. One-fourth lang. Or 1/4. Deadline ba? No? Mga 1-4. Oo, 1/4. Tabang ni no? Pwede maghangyo. Pwede maghangyo ni. 1 kilo makuha ni mga 480. Oo. 1 kilo na para 480. Tabang no? Habang ko na yun. Ah, di na Patay ni sa parang. di mo. Half 1/4 lang. Maka 1/4. Oo. Okay, mami ayin. Nakita din mo dito. Dili, mail. Layo pa rin yung karaoke, ha? Layo kayo din. Dito siya sa South, Alulog, Malaysia. Oh, God nga. Ipalit. Dami kayo. Nindot kayo, no? Hi. Ah, this bank. Hi. Thank you. Salamat. Teka pa. Kung sapat sa pagkataingon ni Mami Ayit. Uy, pinikas day. Pinikas. Ay, gwapo na po. Ay,
Ay, bayad. Sorry, gipagawas na ako, sorry. Amin ako nahatag na, pasensya. Pasensya, wala ko nakabayad. Wala ko kabayad. Patay na. Kaulo na to ay. Wala ko kabayad, nayabag. Te, nilakaw na ko, te. Wala ko kabayad. Hala, snake. Ah, na, te. Pahangiwa mi te. Di, nakapalit ko ano. Or wala may ginamos te? Duraw. Ilan? 40 lang. Unsa na nga ginamos? Pinakot. Naling, lamin na. Kato na to ang pinakalamian nga nagustuhan te. Oo. Mo ning gipalit eh. Sa ning gipalit eh. Mura na bibalikan sa mga coffee na naman kayo. Bako mo kana nanti. Ini prito bako. Gamit ka na. Kanina lang, pila kaya ni? Pila na. Ay dili we. Apel eh? Anong pila? Tagpila na. Pila ni te? 200 ako ba ito? Okay, tunga na mo naman mami ay kana Apel eh? para tinaragan. Ayaw lang. Ay, silupin. Ayo ti. Kakate, salamat ya. Hindi ganito lang no? Hindi ka ang bulad ti, idol na kay bulad rin. Ay, mo ano ni kanang rito ba? Temperatur mo diri. Kani ay bilay. Uy, kani is morning siya ang isda sa bato. Isda sa bato. Tag 280. Mo ni ang ano classic na bulad. No, kana may lami. Classic ni siya nga bulad. Kani may pinakasap. Tag 160 ang sapsap. Tara, palit na mo. Tara, sapsap. O, na pinakasikat. Hindi ay bagahe man na. Kani mo? Kani. Sing halalan natin. Kani. Nami, ni siya tulaon. Ugwan, ugwi. Dili pa bulad. Kani, nami, kuniti di ba, te? Kuniti, kasig. Kani, kasig. Palit ko na, te. 150 ra, oh. Kani, kasi mo ni yun yan, Terlin. Dili na mauti, kato yung gagmay. Kato lagi yan, lupoy. Oo. Lupoy niya. Kasi, kasig. Karon? Pilaan ni kasi. Kasi kani isa-isa te. Isang kilo. Pila? Dagka na isa te. Si hi sa TV. Sige na pala napagkurol ka pa. Gini na ba kay na ko kay biyaan ako. Nakapot ko. May kaya ako isa ko. Kaya pinakugsukli na ko nimo. Nagipagawas na ako. Kang kay glami kay nga bulad diri. Hindi kayo te. Nawa daghan kaayo. Aliti na ikubang. Bye. Pinsan ko ante yung Oo. Na ate? Magtilawan di ba te? wala. Diba? Mungkin bisa sakit dan
toyo.